Hinay-hinay nang nakabarog balik sa ilang balay ang mga residenteng nasunugan sa Barangay 21-C Piapi Boulevard, Davao City, human sa netabong sunog niadtong Oktubre 2 ning tuiga. Subay sa datos, dulan 200 ka balay ang naugdaw sa sunog niadtong tungura. Hapit 3 ka oras nga nakigbisog ang mga bombero ug fire volunteers sa sunog nga niabot sa ikapat nga alarma. Sagad sa mga balay, gama sa kahoy, hinungdan nga daling mikanit ang kalayo sa mga kasikbit nini. Sa evacuation center sa barangay, nag-antos o nagtiner ang mga pamilyang apektado sa sunog. Human ang KAPIN usa ka bulan sukad na hitabo ang insidente, makita na sa lugar ang kadasig ug ang hinay-hinay nga pagbalik sa normal nga kinabuhi sa mga residenteng nasunugan. Tungod sa gitunol nga hinabang pinansyal sa lokal nga gobyerno ug pagpaningkamot sa mga nasunugan, nakatukod na sila og balik sa ilang mga balay. Ang uban kanila kapin 2 ka semana na nga nagbalhin gikan sa evacuation center. Mao ni itong hatag tanan sa sa government sir, mao ni tanan ang iyang gihatag, mao pud ni among gikan diri sa balay. Lipay mi sir kay nakabalik na pud mi diri. Nalipay na lang pud mi kay nakabalik yun mi diri puyo. Murag databangan man gyud pud mi nga diri mi na nakatukod big balik o di kuan kay wala man sab gyud mi. Sumala sa mga residente, kinahanglan nga magpadayon sa kinabuhi luyo sa nahitabo. 2 kay gayon na nga nasunugan ang lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.